Maayong adlaw, kumusta? Og ning higayuna dool ra aga tong destinasyon. Kay lagi no natay nadunggan nga aduna nay Italian pizza nga naa diri sa tong syudad. Ali atong pangitaon asa ning dapita. O banda. Nakaabot na ta no dinhi og siguro ako masayop mao naman gini ang location no kun uptown Condotel onya Tora no nga tong target at bangra siya sa St. Francis Hospital. So di ta malibog no dire sa may uptown. Sige atong lawsan og dali ra kita no nakaabot kay naramta dire sa uptown munang paspas ta nga nakaabot og sige, ali, kubanta. Sir, unsa mo oras gyud ga open din o unsa pud mo oras ga close? Ga open me 9 AM to mag-close din me is 9 PM. Unsa inyo nga bestseller dere sir? Pizza, aside sa pizza, ga baligya po may mga pasta and chicken. Sige sir, agata ang atong mga galantaw karon no para mo bisita po sila og moanhi diri sa inyo nga areas din. What's up guys? Nimo diri sa Chef Carmine's para mamalit sa among product na pizza and naputay chicken and pasta.
kwarta, bisita na sa kamo o tilawi ang lamian nga Italian pizza. Dinhi lamang sa Chef Carmenza, dinhi sa Maya, Condotel Uptown. Ang sunod kayon, kini na lamang si Zen Kahal. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Mohigala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton, kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.